May adlaw mga binati o minahal kong matalumod. Suroy na mo guys diri sa ato ang Matalong Boulevard pero nagtagtaw guys. Katong ganahan mo tagitagay kay kuan na ron All Souls Day or All Saints Day. Pwede mo diri mo suroy-suroy sa ato ang Matalong Boulevard diri sa lungsod sa Matalong. Niya karong November 14 to 18 natay mga event diri. Niya natay mga tindahan, natay mga acoustic diri guys. Ako mang hinaot nga maayo ang panahon o maayo ang mga daghang mobisita diri aron ma-continue na nga to ang pagbutang og mga tindahan o mga acoustic diri. Ako mang hinaot nga mo success kini para sa kalambuan sa tuang Matalong Boulevard diri sa lungsod sa Matalong. Okay? Iko live diri sa Matalong Boulevard nga ako naghangyo nga manuroy na ta diri sa tuang Matalong Boulevard diri sa lungsod sa Matalong. Yes.